Saman, di ka mahawa. Kulata ka ron. Lang, sorry. Di ko gustong sumagay. Sakit kayo. Bahala ka diha. Miss, paano ba yan? Iniwan ka na ng jowa mo. Gago! Pogi, sige na. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. Kita ka na lawang nga pampang. Diha ti kay paligid og magbinuang ka sa kuha. Tarunga ko ha. Ay joke ra, oy laban ti ka. Mas bet yun ako tong Maginoo, pero medyo bastos. Sa? Gusto nimo bastos? Ay, wala lang. Ingon ko, love tika. QC. Gago! Oh shit! Hala, ganahan ko niya. Gwapo kaayo. Nice pa jukig outfit. Gago! Tirada part. Astig ka? Pabis magay ka? Ay, pag anak diha lang. Si basumbagan ka anak. Wala ba mo kabalo? Kana inyo hang gitungtungan karon? Ako na. Hala lang. Siya siguro tag-iya ning resort. Tag-iya ang resort. Mura may nag Super Mario nga napasmuhan. Tarong chuya. Kita ka ni Marcel. Ay, sorry kay boss. Kay kanang nag-chill-chill rami sa kong uyab ba. Aw. Ako na yung uyab eh. Ano nayabag di na pwede. Si Paon tanong kang yabaga ka. Paghara diha, mamudagan man ka. Sa mudagan. Kagamay anay paligid na ko na diha. Saman, di ka mahawa. Kulata ka ron. Lang, sorry. Di ko gustong sumagay. Sakit kayo. Bahala ka diha. Tawara, mudagan naman di ay. Pero hinuon, bet man po siya. Miss, paano ba yan? Iniwan ka na ng jowa mo. Magaling kang kupal ka. Pogi, sige na. Gini ako ba? Yaga man ang imo ha. Pero sige ra. Ikaw ra bitaw isa. Kanang pogi, imuha din ni diri ah. Sudato ka. Kutob sa ibuhang makita diri ah. Ako na. Kanang datuag yun ay ni mo no. Inana gud akong bet. Miss, single naman ka no. Na ako'y balak si mo ha. Manyak dahi ka. Actually, gusto ra kong astig. Di ko ganag manyakis. Pero miss, bahalag ingnon ko ni mog manyakis. May hunting ko nga puti. Gitarget ko sa baliti. Baliti ayaw ka bali. Kay ikaw ra kong pagbati. Anong magagawa? Gikilig ka no. Siyempre, ako na guni. Gago! Ingi 20. Ay, mura magnaigamay. Ops! Bahala nag-ingnon ko ni mog naigamay. Bisan pag unsaon ni mog likay-likay. Mutago man ka sa ilawlom sa tulay. Kung tuntunan ka sa ako ang niktay. Di kaya ka magkumbitay? Anong magagawa? Gago! Uy, grabe siya. Kiligon mapunta ni mo, oy. Chloy! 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 Asa naman ka? Bus! Toro! Hoy, Chloy! Ang tambal ba? Ati mana? Uy, Dok! Unsay, Dok? Dam, ginapainom pa mo ko naman nagtambal? Oh, naka-maintenance, manggod ko dam. Mao di ay. Uy, dali na, Chloy! Anak, Chloy!